Lugar din himuta ang kahoy nga naigo og kilat sa Barangay Dumlog, Talisay City. Wa na una paduai sa mga bata. Samtang usa sa mga naigo sa pinisig sa kahoy, nagreklamo pa sa kasakit sa naangkong mga samad. Ang live report ni Femari Dumabok. Yes, lan ang tulo sa upat ka mga bata nga gidala sa tambalanan gahapon human maangol atul sa panghitabo ang namauli ra usab gabii. Usa kanila ang nisaysay nga nalagpot hinungdan ni nakaangkon usab kini og bunog. Sukad gabii, wa na kanaog pa kining 6 anyos nga serialer o kinahanglan pang alalayan siyang maguwang sa pagpatindog. Gawas sa naangkong mga samad siyang likod, bukton og kamot. Gimulo usab niya ang kasakit siyang dapi-dapi. Apan wa gihapon siya makalimot sa iyang giulagway nga makapakurat nga panghitabo gahapon sa udto. Dayo ra ko. Dayo ra ka sa kahoy? Dayon? Pag kanang kilat kay naigo mi nangatumba. Nga ikaw nalagpot ka? Paglingkod, sa paggalingkod kay nana, asa man ka na kalagpot? Sa basurahan. Nagsuka man daw ka. Oh, Ano sa man last na suka? wala. Nga pag-arena mo, wala na ko nasuka. Samtang kining 9 anyos nga si Geneza, kinsa nasamdan usab ni tugan nga nasyak siya sa nahitabo ug wa na gani makahinumdum kun giunsa niya pagpahilayo sa kahoy. Nalingkod. Well, nagtanaw nga nagdula ang mga kauban nimo. Nagtanaw ka nga nagdula imong mga higala. Dayon. Asa tabo alang na? Nikalit og kidlat. Pero pag barud ako ibong ko na ini boto naribong ko ba ni sila ni nagan ni dagan pa ko na ako nangirig ko sakit po kaya kulo. Mato sa mga nagpuyo duol sa nahitabuan nga ang lugar na himo ng playground sa mga bata bisan kun udto. Ilabi na gahapon nga gadag ug wa usay face-to-face classes. Ang maong mga silingan na usab ang daling nakatawag sa Talisay City Disaster Team. Ang akong nadungog primero buto. Ya, nakuyawan man ko di. Siyempre, nakabangon ko galit. Nya mo may nakita na ko nga medyo kayo. Oo. Maura sa to nya nawaram din ma'am. Diha ka dapita sir no? O kanang kanada o da naghigda mo ko da kay mo pahuway lagi. Sa pagkaigo ko nung murag basin na lagpot siguro or unsa ba kay kusog ba to pagkaimpaka nya tingata nga nangasamad na sila ana gani. Gilagway sa mga mulupyo ang kalig-on sa punuan sa Mantalisay. Apan tungod sa nahitabo, bisan nagtindog pa, napikas gyud ang tunga nga bahin niini ug makita nga daw na sunog. Nunot niini, gidid-an na ang mga bata ilabi na ang mga gagmay nga mopaduol sa dapit. Ang atong guard focal sa barangay mo'y nagmonitor sa mga bata. Kumusta na ilang kahimtang. Ang atong action agad desk dito sa hospital, mo'y ni tabang nila sa ilang mga bayranan dito sa hospital sa pagpatambal. Libre tanan. Unya kahapon sa hapon gipahapdan dai nato kana food pack. Pag sinabi nating highest point ka o highest elevation ka, so mas taas diha ang probability na maigo kag kilat. Pero not necessarily na dili nato masulti na kahit na nasa lower elevation ka, dili ka maigo kilat. So napud mga instances na kahit na sila sa ground o lower elevation sila is maigo kilat because na diha mga bodies of water o kini mga metals and other factors. Lan, dugang ni Clarino nga kun makakita na gani og grabing pagpanag o mas maayong magpabili na lang sud sa panimay o sa edipisyo, palungon ang circuit breaker o ang plangka, magpalayo sa bintana ug dinaw sa mogamit una og mga gadget o bisan unsang butang nga conductor sa electricity o sa kilat aron malikayan nga maigo sa kilat. Samtang matud usab ni Filipa Solana ang City Social Welfare Officer nga ipaubo sa stress debriefing ang tanang mga bata nga naatol sa panghitabo. Lan, Daghang salamat, Femari Dumabok.